Traidor ni sila niya. Nakiglamano sila sa yawa pagkakaroon. Kasi sila po mismo yawa man. Teachers gihapon na may Association of Concerned Teachers. Kuha man na, mga komunista man na o mga tradpol nga gasagol ya. Teachers Dignity Coalition. Teachers Dignity Coalition. Basta na mga coalition na kuyaw na. Dagana sa party list o gihinganlan gina sila ni Juma Sison. They would rather have a tactical alliance with the present administration. Kay traidor man sila. You cannot trust them. Buko-bukohon ka na nila. Kaya ang ilang ultimate goal is to be in power. Sila gawin mo kontrolar sa nasod. Wa pa man sila maka-abot pagka og presidente. Party list. Nato yung mga senador nga walhon, wa pa sa magdugay. Katong gipanudlo ni Duterte nga sakop sa iyang gabinete, wasan magdugay. Traidor ni sila niya. Nakiglamano sila sa yawa pagkakaroon. Kasi sila po mismo yawa man. Di ta magbugong-pugong ng istorya mga higala. Tanawa ko, dahil naman sila ron ang mga o imong paminaw ng mga ngan, akbayan, o sa panadian niya, ang paglinog sa bugo na kadungog kanila. Nasabaan kayo na sila, nakadungog kang na grupo dito nga Association of Concerned Teachers. Kung naunsa na to mga membro na to mga maestra dito, unsa na ilang kinabuhi. Mismo sa skulahan ka na mga maestra, mga higala ha. Mangloan ng mga maestra. Not necessarily because they need the money. Pero ang ilang advice sa ilang kapwa teacher nga mga karaana, butamba nga pag-loan. Kay ug di ka mulon, lain-lain tao mulon, anang imungan, gamiton imungan nga mulon. So, unsa may buhaton sa maestra, makadungog na. Silang tanan mamulon pod. Loan, okay. So, na kay loan. Desires. Problema kay automatic deduction man sa sweldo. Automatic didaktan gigadayon. Ang problema kay naamba man kay penalty nganong wa ka bayad. Sumreklamo ka nganong automatic deduction yo wa ko bayad. Na kay penalty ba? Pila ka sweldoan nga wa ka bayad. So mo reklamo ka kaysa mo reklamuhan. Nga mismo sa probinsya wa may makatubag sa imong pangutana. Let us say in Bohol for instance. So unsa may itambag sa division superintendent adto sa regional office pangutana dito. O nganong naa kay penalty nga automatic deduction man. So mo ka sa Cebu. Maestra ka. Taga pagabot mo diri nga wa may kuha na ato ka sa Manila puloy. Pero apo ni mo na dito sa Manila ug naunsa na si Kuwate naman ta. Unya na ay Association of Concerned Teachers. Unsa man ay inyong concern? Dili na tinuon ilang gawas og komunista po kang maestra ka, okay, kauban ta. Pero ikaw gyud maestra nga tinarong intawon sa imong trabaho kay imo nang panginabuhi unya nakasabot po ka sa imong obligasyon ngadto sa mga kabataan. They don't really give a damn about you. Lahi ang ilang agenda.
kana pong Union of Lawyers. Lain sa nang grupo. Organisado sa na mga higala og naay mga katong gidakop bitaw sa UP. Marcha-marcha to mga batanon niya gigukod sa mga pulis. Abot dayon in less than an hour, 30 minutes. Mga bot na dayon. Kaya naman na sila kana bitawng retainer's fee. Kanto si Rex Fernandez akong amigo. Itong gipusil bitaw. Membro man na. Oh. Ako bitaw itong kumsahan. Ako amigong komunista. Baka nga ginimulay so pero terus malitom to. Na ato'y sweldo nga retainer ba? Retainer siya ng grupo sa mga walhon. On call na sila. Unya, propagandista po. Mao na ang nakikalayon karon sa administrasyon mga higala. So hilom. No to Marcos na sila sa una kay kuwatan Marcos magnanakaw. Ang Pinklawan Marcos magnanakaw. Kay lini sila. Karon, kauban na sila. Na-expose na hinuon ba nga kita mga tao yano lungsuranon mga higala giilad lang kita kanunay. Lisod pangitaon ang taong sinsiro nga moalagad kanato. Makakita ta ni ana sa local government units, makasabot dayon ta kinsay sinsiro nga moalagad nato ug kadtong marunong. May bawa man na nato. Pero sa national level, maglisod na tag ila, oy. Sagol na sila dito kung sa ilang duwa. Wag kita. Katong personal experience niya. Pagdagan na mo og party list from ang number 1 nominee si Joy Yang. Nakalingkod yun si Joy Yang pagka party list congressman. Joy Yang. Pag re-election ang Brumdi nga nominees si Joyang gihapon for re-election o niya si Attorney Achilles Cañete Liluan ug ako kaming tulo first, second and third. Gikwinta nakadaog ba may uwa. Kaming tulo musud man pagka-disqualify ni Richard Gomez. Ambot giunsa to ilang analysis ngano nga mga kasud me kay na disqualified man ang mad man tong ka Richard. Mamamayan ayaw ng droga. Mad party list. Disqualified kay not representing a marginalized sector man. Kay kanang party list lagi supposed to be gituyo na aron na mo represent sa marginalized sector. So makadaog na mi. Ug giginahan mi kay na may tawag ipada si Joe de Venecia diri sa Cebu. Kay gakwinta man sila dito. O kinsa na mga bot na diri sa Manila, manglingkod na pagka-kongresista. Gianhim og gisultian og unsay may tabo. Okay? Pagkabot atong abogado, ingon siya nga, taga-Negros to abogado ha, nako kay numdum sa ngan. Ingon siya nga, ayaw lang mo pagpili og opisina.
abot ninyo sa Kongreso, ayaw mo pagpili og opisina kay na may mga bakante kadtong mga first termers una na re-elected, mubali na to sila kay naaman say mga graduate na mga higala katong di nakadagan. So magpili na to sila og mga nindot nga opisina katong gipang biyaan na. Ang bag-o kami nga first termers, ang among pilian katong gipang biyaan nga mga opisina. Ang iyang istorya nga ay na lang Bisaya man. Ay na lang mo pagpili bay unsay i-assign ninyo, tagot. Total, di bitaw mo magpuyo diha. Sina ra man na. Unya, abot dito sa Manila, namoy pirmahan. Naipirmahan. Unsa man ang pirmahan? Kwarta na. Kay si speaker, kuan, thoughtful, understanding kayo. Thoughtful. Maghihunaw-naon. So, nasa gipreparar para sa mga to sa Manila nga mo lingkod, mo take out dito na congressman na nasa gipreparar. Pirmahay lang na kay wag yun ay problema, di ka mo ombudsman na, wag yun na. So, ang ngutan na pilam san eh. Kay sa unang istorya, during adlawan pa man to, istorya ka, kanang serious ka istorya, pagkagabi kay inom-inom naman eh. So, kanang open na yun. So, mo na ning istorya. Kuha na siya. Tanaw siya siyang notes. Ingon siya nga, sa imong level, Lex, kuan, di kabot og 400,000. 300,000 plus, probably 380. Maximum of 380,000. Inigpirma na ko atong mga papel nga papirmahan, hatagan ko atong kwartaha. Kaya ngano, kay thoughtful man si speaker. Magdaman ka sa imong pamilya dito sa Manila. So, mupuyo mo hotel. Imo sang dalon ang imong staff sa kampanya. Wag ko staff, kinsa may staff nga ako man mismo kami may gipangsugo ato. Pero gi-consider nila daan nga nagi kay staff sa imong campaign. Okay, normal man na. So, imo sa nang papuyon og hotel, kaon pa. Nya pliti back and forth. So, naay kwarta nga giandam. Di ka maombudsman, pirmahay lang na. Una, iniglingkod ay ni mo, puloy. Tulo ka tuig, one term ni mo is 3 years. Magkalimpyo kag 3 million every year. Limpyo na siya. Gasto ka left and right, pero kanang 3 million, masave yun na ni mo. Gawas og sobra na gyud ka waldas ba. Pero under normal spending, savings gyud na nimo. So, na kay 9 milyones in one term. This was back in 90s pa man to. So, itong tuiga, nalimot na ko. I'll check on that. So, sa imong tulo ka tuig, every year na kay savings nga 3 million. So, 9 imong kwarta inig kahuman sa imong first term. Pangutana, ikaw Lex, kuan man ka, kanang ground worker man ka, political analyst. That's your reputation, matod pa niya. Check man ka nila daan. Tagpila man ang ikinanglan matag distrito karon kung mudagan ang usa ka congressman for re-election. Paigo ng 9 million Lex. Usara na ka distrito. Usara na ka lungsod sa usa ka distrito. Yun siya. There you go. There you go. So, unsaon mo pagka re-elected,
imo tong kwaon tong savings nimo. Di man to paigo. So sa imong button, join the Rainbow Coalition. Mo join kag Rainbow Coalition. Bisag unsa imong political affiliation, mo join ka sa Rainbow Coalition. Term na nga gigamit panahong definisya. Lain na po siguro gingan nila ng basta ka it's coalition. Murag kaning ila karon unity coalition mo siguro unity coalition mo siguro niyo something. Basta kay from different political affiliations mga higala mag-unite mo para sa taong bayan. Aron ang agenda sa administration matuman. Kay kanang administration iyahamag yun ng speaker. Iyasa na Senate President. Di man mahimo nga, presidente ka, ang imong ibutang nga Senate President kontra ni mos partido. Huwag kay mahimo, ana. Huwag yun kay mahimo presidente ka o kontra ni mo ang Senate President. Sa adto pa sa Amerika, maog hapon na. Imo ginang pinili. Aron mulusot ang imong agenda. Kana mga administration-sponsored bills. Gikan sa ubos Bible-uranan, balauranan, na counterpart sa babaw ni ana, niya, mahiusa na sa Bicameral Conference Committee, moabot na sila misa sa presidente pirmahan na niya. Ug ang iyang plataforma di gobyerno matuman. So mo appeal ka sa Rainbow Coalition. Ug diha ang krimen mga higala. Tukbon ka gyud. Tukbon ka sa sistema. Di ka mo kuyog. Mo retire ka ni Kuman, di na akong kakadaog.